The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. We have said that the Word of God is no respecter of person, no respecter of age, or profession, or status. It makes us realize and recognize our faults, our weaknesses, our unrighteousness, our sins before God. It teaches us what to do to conquer our faults, our sins, personal sins, and it does not go back to Him void. So don't you ever think that your Bible teacher is hitting or personally attacking you. It's the Word of God that does it. Because I just said the Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Yes, Bible doctrine or the Word of God hates everybody, anybody, without exception, including the one teaching. So, mao kana ang mga punto sa doktrina nga akong dadon niya kanimo, nga kinangatong gitunan ng mga pulong sa Dios, buhi ug nagalihok nga gamhanan. Busa sa atong pagpadayon nining adlaw, atong andamon itong kaugalingon. We have to prepare ourselves, make examination of conscience, atong susihon kung ana kapabay mga sala nga gihambin sa atong kalag, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini isugid ngadto diretso sa Dios. Busa gamito nato ang recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pa ka makadawat sa kaluwasan, gidapit ka nga imong gamiton ka ng imong kaugalingong kabubuton, your free will, sa paghimo og desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluwas aron ikaw maluwas. Acts 16:31 nagaingon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-aandam kita sa itong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, Diyos, that we are gathered once again here together to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to your grace, to be oriented to your plan for our life. Because apart from it, there is no stability, there is no happiness, and no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan, beginning at the cross, that we can have an understanding, our reality and our purpose in our destiny in life, and what you are doing in our life. Busa, Amahan, as we worship you, we pray nga ang Diyos Espiritu Santo magalamdag ka namo, magahagit ka namo, and make these things a blessing to us.
This we ask in Jesus' name. Amen. Maayong adlaw kanyong tanan, mga higala, mga kaigsuunan diha kang Kristo aniyan usab kita. Nining atong Bible study through the YouTube, adlaw-adlaw nato kining ginabuhat agi og tuman sa mando sa Dios nga kita patun-on siyang pulong on a daily basis. Og karon magapadayon kita niya man kita magadupot dinhi sa atong dugukan sa atong hilisgutan. Ang title nga mao ang The Doctrine of Sin, Hamar Theology. That is the doctrinal term for the study of sin. Busa agi og labas atong panumduman may tungod sa sala. Ato namang nasayran nga ang sala is anything contrary to the character of God or acting independently of God and God's provisions. So, kay ang pagbuhat og sala, giman kana pagsupil, pagsupak, batok sa Dios. So, matud pa sa Roma 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakabsan sa himaya. Kay kita nagabuhat mas mga sala, ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. So when we disobey God, we commit sin. O ato namang gihisgutan usab ang tulo ka matang sa mga sala: imputed sin, inherent sin, o personal sin. Ang imputed sin mo kadtong na panunod nato nga original nga sala sa atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva. Mo naging imputed sin. So kita na taptan, nitapot na unong ta na panunod nato ang ilang original nga sala. Og ang imputed sin kana mao ang original sin of Adam. Okay? O ngayon kaduha mo ang inherent sin, the built-in one. Kanang naanag yun sa atong tanang silda sa atong kalawasan. Inherent, built-in. Mo ni gitawag nato og OSN, old sin nature, o sabi niya siya, kaugalingong, o dili kay kaugalingon, kundi kinaiya nga makasasala. Old sin nature, or the other name for this, the old man, ang karaan nga tao. Kaya ang ikatulo mo ng personal sin, nga this is the manifestation of the old sin nature. Tanan na itong ginabuhat ng mga sala, gikan ka na sa itong old sin nature. Okay? O well, talking about this matang sa mga sala, kay sala man atong ipanghisgutan dinhi, dunay tulo usab ka matang sa mga dagko nga mga sala. Okay? Una ini mao ang ginganlan sa in English og mental attitude sin. Sa laktod nga pagkasulti sa Visayan, sala sa huna-huna. Unsay imong ginahunang mga dautan, mga pagdumot, kalagot, kasilag, unsa pa dihang mga daotang huna-huna batok sa isig ka tao, mao kana ang, or di lang kana na kay mga dautan nga mga malaw-ay nga mga panghuna-huna, kana sala sa huna-huna. Okay? Og ang kinagrabihang matang nining tulo nga atong paghisgutan, kining sala sa huna-huna. Ano man, tungod kay ang sala sa huna-huna di man makita sa tao. Ang Dios ra may makakita. Ikaw ra ug ang Dios ang masayod, inigbuhat nimo og sala. So, ang ubang tao di sila kaybaw. Di sila makakita. Kay mental attitude sin man na sala man lagi huna-huna. Huna-huna niya sa suod. Di makita sa gawas. So, mao na iginganlan og mental attitude sin or sala sa huna-huna. Mao na kinagrabihang matang. Okay?
O kung dili na nimo hinganlan o isugid ngadto sa Dios sa labing madaling panahon, then mahog ra ba kana sa ikaduhang matang, ikaduhang matang sa mga sala. Kana mo nang ginganlan og lingual sin or sins of the tongue, sala sa dila. Unsa man ibot pasabot, mga pag kanang daot nimo sa uban, pag kanang libak nimo sa uban, pag daot nimo sa uban, unsa pa, pagdaog-daog sa uban, mao na nay unsa, sala sa dila. Imo kanang ipagawas na kanang imong sala di sa una, mo gawas na pinagi sa paglitok na nimo sa imong kasuko tingali imong ipahungaw ba, mao na nay sala sa dila. Unya ang ikatulo, lagi ko di lagi nimo na panumbalingon, magsigi lang gihapon kag pagkasala, sala sa una-una, sala sa dila, karon mahuog na kana sala nga makita, sala na mas buhat. Kaya wala naman kakapugong, imo namang pahungaw gani, apan pamangyo ka matagbaw, anto na mo hagbong na sa sala sa buhat. Imo tingaling sumbagon baron unsa dauton na karon, imo nang dapatan katong imong tumong sa imong kasuko, mao na sala sa buhat. Okay? Overt sin, sala nga makita naman. So kini mao ni ang mga tulo ka mga klase mga sala nga ginabuhat nato nga mga magtotoo. Kaya makasala pa man lagi kita kahit na pamanta sa atong kinaiyang makasasala. You see? Mao ning gitun-an nato kining bahina, kining doktrina sa sala aron ato gyud masayran unsa gyud ning mga klaseng mga sala ug aron mahibaw-an nimo. Kay niadtong wa pa ka maluwas gani, imo man ang sagad nga ginabuhat, naanda naman na kay natural man na nimo sa wa pa ka maluwas, mao man ay buluhaton sa mga kalibutanon, tawhanon, nga nagasunod lang sa sistema ning kalibutan nga ginumala ni Satanas. So mao nay natural nga ginabuhat sa mga natural nga mga tao. Kaya gingon maning mga dili magtotoo nga mga natural nga mga tao. Okay? Natural man. Mao kanay kanang matawag nato nini mga dili magtotoo. Apan human ka maluwas, giusob na nausab na ang imong kinaiya, kay unsa man, your life will never be the same unless kanang magpabilin kag gihapon og pagka-negatibo. Ambot pasabot human ka maluwas, wa ka mosunod sa mando sa Dios sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, ka patun-on ka siyang pulong aron klaro ug matataw pa nimo kinsa ug unsa ang Dios. Mao nang sugo ni sa Dios nga grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kaya unsa man nimo pagkasuod niya kung wa pa taphaw pang imong pag-ila bahin kaniya. See? Para gud na natural na to atong pananglitan, ikaw mahigugma og usa ka binuhat. Unsaon man nimo pag higugma sa matuon, but pasabot ang tiunay yun imong paggugma, the real love nga imong matiner niya ng maong binuhat. Dili man kanabang giingon nila og love at first sight, di man na. Wa man alang lan nas mga balaknon, dili na ma-aplikar nato nga mga Kristiyanon. Love at first sight wala. Poetic ra na. Ang tinuod gyud ikaw bot ka mahigugma ni ng usa ka binuhat, imo yung ilhon. You have to know who or
who he or she is. Imong ilhon kinsa og unsa siya, ang iyang background, ang iyang kanang mga ginikanan, diin siya maumol, magtubo, tanan imong ilhon. So mo na getting acquainted una, yan ang imong object of your love, until masuod na gyud nimo, ma-intimate na kamo, anha ka ra makaingon nga tiunay na gyud ka ng imong gugma. That's real love na. Kay na ilhan naman nimo human ka na inyong acquaintance kanang period, then you study your defects, ang unsay di nimo gusto, hindi niya gusto, unsay imong gusto, then that is what we call compatibility stage. You see, compatible na mo, diha na mo samot ng imong gugma kaniya. You see, mao po na sa Dios. Kung wala ka kaila sa Dios, kinsa ug unsa siya, wala kay katakos nga mahigugma niya. It's only lip service kanang moingon ka higugma ko ikaw Dios. Pagkasayon man lang na nimo. Nga kinahanglan tinuod gyud ang imong paghigugma. Mahimo na ng tinuod, tataw klaro, tinaw tungod kinakaila. Suod na nimo kinsa ug unsa ang Dios. Mao nga tong gibuhat. Adlaw-adlaw na itong gitunan pulong sa Diyos, aron suod ta pag-ayo sa Diyos. You see? So, mo na. Dili na nimo mabuhat, duwa man kung yun, nagdi na gyud mo mabuhat. Kaya mo nag-iingon lagi sa uban nga, sa man tao pamanta. Mahog magita sa mga bisag unsang mga pagpakasala, umikan lagi kay kung isog pa kaayo kining atong kinaiyang mga sasala, then sa iyon rata mga kabuhat og sala. Sa panahon nga mapuno na gyud sa atong kalag sa mga pulong sa Dios, umikan sa atong makugihon, makanunayong pagtuon sa pulong sa Dios, then manam-anam na nato og unsa, suppress, duot ang kanang power of the old signature. Di na makadumala kayo kanato. You see, you know what I mean? Mao ning gitun-an nato ning pulo sa Dios. Ang bahin ining sala. Kay kita mga unsa, ulipon ra mangud ta sa mga sala. We are. But God does not want us to be slaves of sin. That's why our Lord Jesus Christ went to the cross. Siya may voluntaryo nagpakamatay aron iyang lukaton ang atong utang sa sala. See? Aron di na ta mahimong unsa, mga ulipon sa sala. Manong pagbuhat sa kaluwasan ni Ginoong Kristo dito sa cross. Mao to'y buhat niya nga magawas na ta sa pagkaulipon sa sala. Ipagawas tagikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala, slave market of sin. You see? Ug ang makapagawas niya ng slave, kinahanglan he is a free man, free person. Our Lord Jesus Christ was free. You see? Dili makaluwas ang usa ka ulipon sa usa-usab ka ulipon. Cannot be. Huwag ulipon nga makapagawa sa usa ka ulipon pod. Kinahanglan ang mupagawa sa ulipon, usa ka gawas nun. And the Lord Jesus Christ was free. You see? Mao na ang punto din. I hope nakuha ni mo ka na. Nakaroon, we are supposed to be free from the slave market of sin. Iya tanggi lukat. Mao kana nga atong tutukan kanang maayo kay kini, that is a big point of doctrine nga ato gayong mapusgay o mabuntog o ma-suppress kining the power of the old sin nature. See?
So, it is possible then. Kung usa ka magtotoo, mahimong gawas nun sa sala. Di ba na nimo, wa ka ba makaamgo niya na? Ang Diyos buot nga, ikaw gawas nun sa pagbuhat sa mga sala. O nang sige na tuon kinibahin ni sala. Aron masil-sil na yun na ito nga, uy, sala man dito kung ginabuhat ka niya itong naanad mo buhat dito, mo kay bog sala dito. Nagkaroon. Mo bitaw ng sawa pa kay kamatuoran, you are not free. Inom doon ka sa Juan 8:32. John 8:32. Unsa may gisulti diha? You shall know the truth, and the truth, unsa, shall make you free. Ang kamaturan, kining mga pulo sa Diyos itong gitunan, maunay lingkawas nimo, makapagawas nimo, makapagawas noon nimo. You are free. So, kung wa pa kay kamaturan, you are not free. You are a slave. Sabot ka? You are on bondage. Nakuha ka, nasud ka, naulipon ka. You are in bondage sa sala. So, mo ka ng puntong itong idani mo. Now, by the way, itong last time, ato manggisingit katong itunan nato kining mga punto sa doktrina nga. Maoy amgo ka nato unsa kabililhon gyud ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi nga atong ato laging mapusgay o atong mabuntog kining gahom sa kinaiyang makasala sa atong kinabuhi nga dili na kita mahimong ulipon yapon. You see? So, mora ba na ang resulta ra ba niining sige nimong tuon sa pulong sa Dios ang kamatuoran? Dili kay magawas nun ka, maanam ug unsa kausab ang imong panan-aw sa kinabuhi, your outlook. Magkaanam ka nindot ug unsa. Mao ito itong ingon nimo nga you can become a good decision maker. You are a good problem solver. Inay kay ang opposite niya na is problem manufacturer o kanang a bad decision maker katong mga negatibo. Mo na resulta pagka negatibo. Ang buti pasabot pagka negatibo, gikan man sa itong kaugalingong kabubuton na pod. Kaya duha man ang kabahin lagi ang naa sa itong kaugalingong kabubuton. Ang negatibo ug ang positibo. Ang negatibo mo yung di ko. Di ko mutuon sa pulong sa Diyos. Ang may resulta. Kana siyang magtutuo ha, itong isugutan. Sa diha nga siya mohimog desisyon, kanang desisyon na sayop. Mga sayop yun. Wrong decisions. So he is not a good decision maker. He's a bad decision maker. He is a problem kanang producer, problem manufacturer. So he is a problem to the nation in general. Whereas ang opposite katong good decision maker, he is a problem solver. And he is the solution of the country. Kita nimo? Mo na namang yung resulta. Kaya ang Diyos nagahatag lagi kanato og stimulus, pagdasig, pag-awhag, pag-agda. O kitang mga magtutuo, tubagon taniya na iyang pag-agda. So, ang imong pagtubag, either negative or positive. Either dili or oo. Ug nahibaw na resulta. Di man ang stimulus, gikontrol sa Dios. Apan kung bahin na tubag, di na siya kakontrol. Sabot ka? Di niya makontrol ang imong tubag. Pasagdan ka, hatagan ka sa kagawasan. Mudawat ka ba mo sa likway? Kung ikaw mo sa likway, nahibaw ka resulta pod. If you reject, then the result is negative. Ikaw magtutuwa, I'm talking to you. I'm referring this to you as a believer. If you say no to Bible doctrine, unsa may resulta?
Ang resulta, ang resulta, gikontrol na sa Dios. Di ba niya? Ang stimulus, gikontrol sa Dios. Ang tubag sa stimulus, gikontrol sa tao. Dili na ang Dios. Di na siya makatandog sa tubag. Apan sa kung bahin na sa resulta sa maong tubag, ang Dios na mo dumala. Siya na po mo kontrol. Kita ni mo? So mo na, once nga a believer says no to doctrine, then unsay resulta? Ano yung resulta? Minus prosperity, minus success, minus kanang blessing, plus cursing na noon. Mao na resulta sa mga nagnegatibo katong musalikway. Pag katong positibo, may oo, mutuon ko, o niya nagpadayon gid siya, malahutayon, makugihon, makanunayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, patong-patong las kadaghan ang pulong sa Dios diya siyang kalag, then unsa gawas nga siya, he is a good decision maker, he is a problem solver, he is a winner believer. O niya, resulta pa yun, he receives blessings, prosperity, success, promotion, gikan sa Dios. Mo nang papiliun ta, nakita nimo? I am giving you a picture sa resulta sa imong tubag. Tubag nimo sa stimulus. Atong hinumduman nga ang stimulus, kanang nanginahanglan laging tubag. O tanang tubag sa stimulus na ay resulta. Ako ni balik-balik ang hangtod din na nimo makalimtan, ha? Every stimulus needs a response. And all responses have results. Kasabot ka niya na? So, mana, samtapod. Isil-sil na kay kini ato ning itunan, kay kini alang sa atong kaayuhan. Nung dumi, ha? Kung bahay ng pagtuon sa pulong sa Dios, studying God's Word is one thing. But believing and acquiring and applying the Word of God is another thing. See? Ug ang daog nini mao ang imong pag-apply, paggamit. Mura magugatawanan ng imong nahibawan niya di mo gamiton. Gatawanan gyud, di ba? It's funny. Kaya ang tuyo nga kita nagtuon, nahibaw naman ka. Unsa may tuyo gyud. Nini nga itong sige pagtuon sa pulong sa Dios. Nahibaw naman ka. Number 1, purpose nga kita magatuon sa pulong sa Dios sa adlaw nga paagi is unsa kanto to? Aron nga si Ginoong Jesucristo mahimong tinuod, klaro, tataw sa atong kinabuhi. Mao ra gyud na ang purpose. Na kung nakakapay ubang mga tubag, well, that is already, that branches out, mo branch out na. Mudaghan ang imong tubag. Apan ang number 1 yung tuyo nga nagtuon tas pulong sa Dios mao nga aron mahimong tinuod si Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi. Siya mao ra gyud sentro. Siya ra gyud ang atong sentro sa pagtutok sa atong pagkinabuhi. Without Christ, life is meaningless. Life is a mess without Christ. But with Christ, life is fabulous, fantastic. Kulbahin na ang pagkinabuhi nagasunod kang Ginoong Jesucristo. Dili tiaw kining atong gitun-an dinhi. O dili lang kay dili tiaw is not a joke. God is dead serious to His word. Nundong ka sa kung gingon nimo, He is dead serious. That's why bisan dead serious ang Dios, He still has that
sense of humor. Unsa ka nindot sa atong Dios. Unsa ka minunta pagkamasaligan, unsa pa? Pagka angay natong tuuhan og dawaton og kita nadugtong na kang Ginoong Jesucristo. Kanusa man ka madugtong niya? When were you united? When? The answer? At the point of salvation. Niadtong higayon nga imong gidawat, gituuhan siya nga imong nuluwas. Of course, human ka naman makadungog sa may balita sa kaluwasan. You see, ang may balita sa kaluwasan nga ikaw kanang may kahigayunan, may chance nga ikaw maluwas o maka kinabuhi dito sa langit. That's the good news. Apan the bad news is, na mag-bad news. Kung na good news, na po'y bad news. Ang bad news, fake news na. Mura manggong na popular ng word na karong fake news. The bad news is that all of us, kitang tanan nga mga sakop sa kaliwatan sa tao, mga makasasala. Dagkong mga makasasala. All have sinned and come short of the glory of God. Roma 3:23. O ang Roma 6:23 po, may sunod po dayon na kaingon. The wages of sin is death. Okay? But the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Kita ni mo na? Mao na, ikaw nga dili magtutuong nagpaminaw ni ining mensahe. Gisigihan kag pahinumdum sa pagka mapailubod sa Dios, pagka maaghop sa Dios kang Ginoong Jesucristo. Nagahulat lang ang Dios is just tapping his foot, naghuwat. Kano sa ka magpositibo, kano sa ka makaamgo nga kun wala ang Dios sa imong kinabuhi. Wa gyoy inunta way kapuslanan. It's a waste of life, waste of chances and opportunities, waste of your ability. You're just wasting your life. Usik-usikan lang niya mo. We have one life to live. Usara. Gawasok daghan pa ito kinabuhi para sa iring na nag-ingon nila. Ilam na ingon, cats have 9 lives. O man, kitang mga tao usara tayong kinubuhi. Gipahuwam ragyod naman sa Dios. Mahimo bawion niya anytime. Ang akong kanunay himplo nimo nga ang atong kinabuhi murag naggibitay og gamayng lanot, gamayng tanod nga mahimong putlo na sa Dios anytime He wants. Anytime He desires. See? Mao na nga atong pahimuslan kining mga unsa kaayuhan kagihatag sa Dios, mga puruhan, kahigayunan, kay kini ramang panahon natong ipuy-an. The age in which we live, ingan lang naman ni panahon sa angay-angay nga kanang oportunidad o mga pribilehiyo. The age of equal privileges and opportunities. Yes, walang kakarealize. Unsa ka thrilling unta kining atong panahon karon sa kanang panahon sa simbahan. This is the age of the church. Church, ang tanang mga magtotoo, church, simbahan. Di man ang simbahan nga imong makita nga building o unsa na imong sudlan aron ka simba dito. Ang simbahan, ikaw nga magtotoo. Ako nga magtotoo, kitang mga magtotoo, simbahan.
Mura ka nagmaingon tag ang simbahan ning sud sa simbahan. Ay simbahan man ta. You see? The church is the body of Christ. Lawas ni Ginoong Kristo. Kining lawas ni Ginoong Kristo karon gihulma pa, gipurma pa. O pa mahuman. You see? Ug ato kuning kaamgid o hingon ta analogy. Mura gud na og tukod ka og kanang hingon ta na akin tay foundation na building. You see? Tingali ang kuwang lang ng building o saan lang ka hollow block baron o sa ka haligi baron o sa ini kahuman na ng balaya kaamgid na to sa lawas ni Kristo. Mao nay panahon nga unsa sakgaw ng simbahan. The church is going to be raptured. Okay? Kitang tanang mga magtotoo sakgaw ni Ginoong Kristo. Dili pa na siya coming, mali gitawag og pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church or the resurrection of the church. Mo na ilangan. Ini ka kumpleto na ning balaya si ang kining lawasa ni Ginoong Kristo. You see? Sumo na nga kining atong gipangisgutan kini may kalabutan kini sa atong pagka-anak sa Dios. Kaya di lagi dua-dua kini atong pagka-anak sa Dios. This is kanang ingnon ta labing mahinungdanon nato nga mga Kristiyano nga masayra nato kining mga butanga. Ug ato mangitun-an last time kadtong real keys of success in life, di ba? Mga tinuod yung mga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. O pila to kabuok ang itong isugutan? 20. 1 to 20. Okay? Number 1, get saved by faith in Christ alone. Number 2, grow in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ. Number 3, prioritize God's Word. Number 4, organize your life around God's Word. Ikalima, nakadtong na po ka paagis pagsulban sa mga soliran. 10 problem-solving devices ka gisangkap sa Dios alang kanato. Ikaunom, ang kuna ang mga saan sa Dios. Every single moment of every day. Ikapito, Operation PTA. You must be in the right place at the right time with the right attitude. Number 8, ang imong station in life, mao ka na imong full-time Christian service. Ika-9, ang imong pagbuhat sa mga buluhaton alang adto sa Dios, as unto the Lord. Duha ka klase nga mga binuhatan, maayong binuhatan, tawhanon o Diosnon. Ang tawhanon, gikumparar lang na, kaamgid ka na, gitandi ka na sa kahoy kugon og dagami. Musilaom na kung imong duslitan. Apan ang Diosnon nga maayong binuhatan, divine God, gitandi ka na sa bulawan, pilak, o malong mga bato. Yan as 1 Corinto 3:12. O ika na po nga real key of success in life, isugid ang matag sala nga imong nabuhat. Flush them out of your life. Rebound ka na. Ika-11, pahulay diha sa Dios sa pinagi sa faith rest life. O ika-12, maintain humility. Pagpadayon gayud sa baton o pagkamapaubsanon. Ika-13, resist evil. Kanang sukli ang dautan. Pinagi sa unsa. Paglikay nimo sa di maayong mga pundok sa kinabuhi. Wrong crowd in life. 14, Operation VOG. Viewpoint will of God, operational will of God, o geographical will of God. Nila nato na
dugangan sa pag-explicar kay humanaman na nato gisgutan. Nya ika-15 kanunaya ang pagpagiya sa doktrina nga gitawag og volitional responsibility. Atong hinumduman gyud na sil lang gyud nato nga di na gyud na makalimtan kining atong higpit nga kagawasan nga nagauban gyud na ang responsibilidad unsay atong buhatong kanang desisyon kita ra gyud manubag. Okay? So mao na ginganlan nato og volitional responsibility. Ang ika-16, be constantly guided sa kinaiya sa Dios. Ibaw naman ka sa mga napo nga itong itunan napo ka kinaiya sa Dios. Ayaw na kalimti kay manungdanon kayo kana. Ang iyang pagkalabawng makagahom, ang iyang pagkahingpit nga makiangayon, ang iyang pagkahingpit nga pagkamatarong, ang iyang hingpit nga gugma, o ang iyang hingpit nga kinabuhing dayon, ang iyang pagkalabawng magagahom sa katanan, ang iyang pagkasayod sa tanan, ang iyang pagkaana sa tanang dapit, tanang suok, ang iyang dili na gyud mausab, o ang iyang pagkakamaturan. Mao kaning mga napo kinaya sa Dios. 17, kanunaya nga ang paggiya sa mga operations katong ipangisgutan, operation katong 7 ka mga paagi nga gi-declared will of God, unya katong 7 ka mga pagsangkap sa Dios sa matag magtotoo, unya katong atong operation SLA, study, learn, apply, o katong operation PMA, kanang perception, metabolization, and kanang pagpadayon na gyud sa imong Kristiyanong pagkinabuhi. Ug ang 3 ka mga R ang ginganlan og sa pagkatong reception, retention, ug recall. O by the way, katong PMA, Operation PMA, that was perception, metabolization, and application. Okay? So, mao katong ipanghisgutan last time. So, nahibaw naman katong 7 ka mga gipadayag nga mga kaubuton sa Dios, declared will of God. Ang tanan unta maluwas, manuna. Ang tanang mga magtotoo mabinalaan, sanctified. Ang tanang mga magtotoo kontrolahon sa Espiritu Santo, dumalahon sa Espiritu Santo. Tanang mga magtotoo unta mopasalamat sa tanang butang o tanan. In everything, give thanks to God. Unya ikalima, ang tanan nga mga magtotoo unta mo dili lang kay unta, kinahanglang mo antos. All believers suffer. Og duha ka klase mga suffering. Suffering for blessing, o ikaduha suffering for discipline. Unya ang unom, all believers trust in the Lord. Nga musalig sa Dios. Ang tanan nga mga magtotoo unta musalig sa Dios. Og ang ikapito, ang tanan mga magtotoo unta magmabungahon, productive. Okay? O bahin niya itong 7 ka mga provision sa Dios alang sa matag magtotoo. Ang una niya nag-unag yun ang Biblia. Kasangkapan pagsangkap ni sa Dios. Ikaduha, ang pagka-omnipotente, ang iyang pagkalabang magagahong sa Diyos Espiritu Santo. Ang ikatulo, ang Diyos nun nga plano alang sa simbahan, katuigan sa simbahan. Ikaupat, ang tukma nga pastor magtutudlo. Ikalima, ang iyang privacy of the priesthood, tinagong panimuyo. Ang ikaunom na ba na? Ikaunom, mao kadtong logistical grace support. Okay?
grasya nga pagsangkap sa Dios. Ug ang ikapito mao na ng espirituhanong kagawasan nga naa diha sa sud sa plano sa Dios. Kadto mao to ang real keys kini atong isgutan, the real keys of success in life. Okay? Din nila ko kita kutob ug atong ipadayon kini ugma atong hisgutan kining mga responsibilities sa atong Kristohanon o espirituhanong pagkinabuhi. Na ay 15 kini atong hisgutan ni ugma. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong paglamdag ka namong dugang, sa imong kamatuoran nga sarang namong magamit sa among adalo lang panginabuhi. Salamat o Diyos. Bani kami sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabiligan, dada kami pagbalik, din hinagpita sa among pagpadayon, sa pagtuon sa among pulong aron kami makagamit nini o makakabuot kayo kami sa among espirituhanong tumong, spiritual goal nga mao ang espirituhanong pagkabuntong nga diin ikaw mahimaya na namo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.